sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ako ray nahibaw nga uyab ta. Ako lang ang permitin mo kagastumbon. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Lamak Dumanhog, Cebu. Aga tumatatampo nagdasingan nga Joel. Recorded by X Thunder Gaming. Joel, pwede ko nimo kuyugan? Asam ka, Tanya? Bato ko lungsod. May gisugo si mama na ako, good. Sige, sige. Kuyugan na ka. Bajwil, nagkuyul mo nito niya. Di na magikan. Dito rin may lungsod ba eh. Ako rin siyang gikuyugan kay nagisugo ang iyang mama. Oh, mo ba? Niya, saan, nanguyab ka niya? Ha? Wa ba yun? Oh, gano'n man. Hindi ka ganahan niya. Ganahan man bay. Kanya nga nang man mo panguyab, bibi. Kuan bay, nagwater ko saktong panahon. Di pa karon kay basig makaingon si Tunya nga ako siyang giunay. Sorbe kami. Inoon sad. Sige lang bay. Ako lang yung kanasultihan ha kung magkauyab na mi. Joel, nabi really ka sa basketball pikas barangay. Mananaw ta na. Di lang ko eh. Di mo ko hilig ng basketball. Oh, kuyugi na lang ko, Elby. Sige. Kuyugan na ka. Kana! Kana, i-shot tayon! Ay, kana! Pamilya eh. Nagkatubok to ni Tunya. Sige, pagpagwapo do. Asa bang going ni mo? Madaw silang Tunya ma. Naara man nang naong ni mo permis ilang tunya. Unsa man uyab na mo anak tunya? Wa pa ma eh. Di pa may uyab. Oy, abi pa na kog uyab na mo. Paabot lang ma kay hapit na may magkauyab ni Tunya. Recorded by X Thunder Gaming. Abi, binakod kinsa gupuhang ni abot. Ikaw maguday ni Joel. Di ka busy ron? Dili man. Nga naman, may tuyo ka na ako. Ganahan lang ko nga makigsulti-sulti ni mo. Oh, sige. At ito dito ilam sa mangga ay. Nindot dito kay hayahay. Nindot tas hangin, oy. Lagi? Anya? O si Metos Riyahan ron. Bisag unsa lang kod. Tunya, ngutan na ko ninyo ba? Unsa man na? May uyab na ka? Wa pa, uy. Pero, na ako gipaabot nga, manguyab na ako. Ha? Kinsa man? Secret. Mauna to. Ha? Ningon magkasya nga na asay gipaabot nga manguyab niya. Awa na'y lain, ikaw na na.
Bay Gaspar. Nausa ayo paglangay, uy. Kay lisod na kayo og maunhan ka suban. Hindi ta paminaw na nga. Nagtapad mining bangko. Nga, nagkadikit ang among lawas. Mura na gimig uyap ini. Hoy, Joel. Ingon ka nakaisulti na ko. Ito niya, kon. Sulti na. Duka na pa ako. Nabitaw na ko'y isulti ni mo. Unsa man na? Sulti na lang kita yun. Mauwaw mo ko eh. Ay, palak diha, uy. Musod na ko ha. Kiduka na ko. Ha? Og, ikaw. Pauli na. Kay gabiin na ra ba? Uy. Haka. Di man ko makasulti sa kong gibati, uy. Ha? Wag yung ka magkasulti nito niya sa magibati. Wagi lagi, bay. As ka ba nga asa ni mo, eh? Uwaw mo ko, bay. Mugahi mo na kong baba kung naanak ko siyang dool. Nga saman, tabangan ta ka. Ha? Pwede ka, bay? O pwede kayo, may gugod ta. Nunsa. Sige, palihog ka, bay. Ako'y bahala. Aron, magkauya mo nito niya. Wa pa mong mo pakita sa ibay Gaspar. Unsan ka? Yan ba kung natabangan nga magkauyab nito niya? Sila si Tanya o si Gaspar. Sakti. Ngano nag-agbayay mo ni sila? Unya, kalampay Gaspar. Oh, Joel. Anong yung kong giat nga din sa skina? Kung sa ibot, ibasabot sa kung nakita ganiha bay. Ngano nag-agbayay mo nito niya? Ha? Uyab namin ito niya, bay. Oh, Nagtuo ka nga di kumusukol mo. Ha? Nganong imo man gibuhat ako bay? Iba di ingon magkanga-imo ko tabangan nito niya? Naunsa naman ron? Ha? Nganong kamo na may nag-auyab? Bay, ang tinuod. Nahigugma sa ko nito niya. Unsa? Pero waalang ko manguyab dito niya. Kay magsige mong magsikit. Ug sadang naibaw ko nga wag yung ka magkasulti sa mong gibati nga niya. Nanguyab lang ko. Waunta ka mo pasalig, bay nga imo kong tabangan. Sa luwal ko, bay. Nga wag kumutuman sa kong giingon mo. Kay nahigugma sa ko nito niya. Bay, Pagitan lang laing babae, bay. Pasagdiin lang misto niya. Kaya nagkasinabot nami. bay Gaspar. Sa kadukay na natong nataong dili na ko mahikaling. Tungod sa akong katalawan, napunta na hinuon sa kong amigo ang babae nga akong gimahal. Kanimo, Tunya, kung namati makaron. Manghinaot ko nga malipayon ka uban ni Gaspar. Dinhin lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Joel nga taga Lamak, Dumanhog, Cebu uban sa awit ngayon kipangayo. Awit kirekulahan, ako ray nahipaw nga uyab ta. Pero kay hangtod karon ami kag-istorya ngagihigog maka upa nila. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing ko kitapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
sense. Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mukining usa ka lalaki nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Alex. Recorded by X Thunder Gaming. Uy, si Pastor Newmil maning nanuwag. Hello, Pastor. Hello, Alex. Kumusta naman ka? Okay ra, Pastor? Nara ka rin sa inyo? Oo, di ara gyapon, Pastor. Di amod ko rin sa Cebu. Unya, di ako higala diri nga kinahanglan trabante. Sumang ganahan ka mong trabaho? Unsa mang trabaho, Pastor? Mag-deliver ka og tubig. Sumang ganahan ka? Mananghid sa ko nilang mama o papa, ha, Pastor? Dili mi musugot nga imuming biyaan din Alex. Ma, Nilarga na gani sa Manila ang uban nimong igsuon unya mularga sa Kaog Cebu. Ayaw na may biyahe kinidong. Kay wala gimi kauban sa mama nimo kung lakip ka mo biya usab namo. pa. Mao ba? Di mo sugot ang iyong mga ginikanan? Di lagi, Pastor, oy. Nindot kayo iyan, ha? O Cebu, aron sa makakita kong laing lugar. Pero unsaon man, di man musugot sila si mama o papa. Sige lang. Kung mausap gani ang una-una sa iyong mga ginikanan, ibawalan ko ha. Kaya nakinahanglan naman rin sila og dugang tao. Sige, Pastor. Salamat. Ano naman tingali ko mamiguwang din sa bukid, eh. Kay di man musugot sila si mama o papa nga. Muadto ko sa Cebu. Uy, si Kuya JR maning nanuwag. Hello, Kuya. Hello, Alex. Musta naman mo niya? Okay naman, Kuya. Sila si mama ug papa. Musta? Mayo naman. Sa may trabaho ni mo? Na, lagi Kuya, eh. Kay di man musugot sila si mama o papa nga mularga ko og Cebu. Kasi ito pa nagsigil na nagkagpabuhi niya. Katak ko ni muglawa siya. Dili ka mangitag trabaho. Uy, pangitag trabaho, uy. Sige, pabuhi na sa itong mga ginikanan. Kitikuhan ka. Kuya. Recorded by X Thunder Gaming. Dahil nagyog ka magpapugong dong, mular ka ninyo kag Cebu. Mularga ko Cebu pa. Kay sakit kig sinultihan ng uban akong mga igsuon. Wa na may mahimo. Ay di ka magyud magpapugong. Pag-amping dito sa Cebu, ha? Ma, salamat kayo ninyo. Pag binuta lang yun din sa mong trabaho, ha, Alex? Pagkita nga mga ikang trabaho. Arusab, di ko maawawan kay ako ba yung pasoni mo din eh. Ay, kabala ka, Pastor. Magbinuutan ko rin sa akong trabaho. Ay, salamat eh. Nakumanagid kong deliver og tubig. Mag-Facebook sa kubi. Kay, mapamay i-deliver. Uy, unsam nagipos akong igsoon. Namatay ko na si Papa. Odong, wala na si Papa. Patay na. Kinsa may napahibawan ni mo, te? Nama ko'y mga amiga nga tuwa sa ato. Kailan kong ipahibaw. Inuo ko. Unsa man kayo namatyan ni Papa? Pauli na lang, Dong. Kay mamauli sad mi. Sige, te. Upauli ko sa ato. Nganong namatay mo si Papa? High blood pa yang inyong amahan. Ugwa ko din sa ato sa niyang giatake siya kay nagbalhin ko sa baka. Sa akong pag-uli, munalay akong nakita nga nagbuyon ng inyong amahan. Di ba umta ka nga high blood ng itong amahan? Ano yung sa gibiyan, Alex?
Anong may agtong siya kag Cebu? Ako ba inyong basulon nga namatay si Papa? Kuya, di ba nasuko ang mga nako kay gadako lang akong lawas unya nagsige na kong pabuhi nilang mama o papa? Mahimo ba? Ayaw na lang mo pagpinasulay. Mahimo pa, ayaw mo pag-away. Wala tayo mahimo kay patay ng inyong amahan. At ko nalang gawaton nga wa na siya. Human naman ang lupong sa inyong amahan. Ang ibang igsuon na malik na silang mga trabaho. Ikaw, kano sa magkamubalik sa ibong trabaho? Di na ko mabalik sa akong trabaho, ma. Ha? Ang ano man? Hindi na ko gusto nga masubli pa ang nahitabo ni Papa. Nausa ko sa ilang ibasol sa iyang kamatayon. Unya o sa may imong plano ron. Ani na ko din sa ato, ma. Uban nanti ka. Ako ka, Ate Manon. Hangtod na sa katapusang gutlo sa imong kinabuhi, ma. Alex. Ang kinabuhi ta ni ining kalibutan o kabalaka. Akong nauna nga luoy kayo nga akong inahan nga akong gibiyaan. Ang nakahukom na lang ko nga magpabilin din sa bukid aron pag-atiman sa akong inahan. Dinhi na nakutob. Daghang salamat sa pagkagading akong tambo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naguluhan, laho tayo lang. Sa